Prito tag talong mga badi. Talong. Pagi di. Pagi di. Request di ako kanan. Ang kotor ako na. Sabi ko may kotor yan. Yan o, tubig. Kabing. Kabing, gawin.
baggy beans. Okay, mga baday. Luto na mga baday. Ito na ang baggy beans natin nga ulam sa hapunan mga baday. Diba? Kain na tayo mga baday, kain. Dayok yan mga badi at saka may suka. Baggy beans. At saka piniritong talong. Kain. Talongins. Do natin sa usawan na dayok. Tsaka kainin. Kainin ang dayok.